ug sa dihang mag video unta ko kay akong i-vlog nya kay busy man ang linya, so i-screen record na lang nako. I-screen record na lang taani kay busy mang linya. LDR again. Solo flight na pod ang paghumad. Bito dili man pod ako ni alsani kay gaw laging ilok lagi. May gani kay si mama nagbukad si mama din ha ni abot ang among operator sa galingan, so siya ang nag-alsa sa humay nga among humaron ni mama. Then ang problema ni unyang hapon kinsay mo alsa o pa man good kuan akong ilok na uli I mean wala pa, hindi pa totally nga naulian akong ilok, baka na pay hubag gamay na lang na sidya, pero naghubag pa man good maong likay sa lang ko kog alsahon ron, likay lang sa kog alsahon kay delikado na kay para ba na uliin taon, pero gamay na lang, kunting kimbot na lang ni maulianan dyan ni pohon, maluing Ginoo.